Nay, ngayong udto. Ito sa... Pangagikan. Ito, boss. Paulin ako sa kong balay. Ganun nagdala magag sungkod na, di ka kita? Hindi naman kita rin kalsada, sir. Di na kita karsada. Nagsuroy-suroy pa man ka. Ngayon talaga ko sa... Ano ako, asa ko makapangayon. Ay, mangayo og kape? Kape ra imong kinahanglan? Ito, Luto og kape. soda. Sudan. Nangita ka. Sige mo ko. Karon nay, makauli pa kasi yung balay nga di na makakita. Magsubayan ako kalsada. Ha? Magsubay ko kalsada ka dapit akong balay. Unsa man nimo pagkuan? Pang-pang, di naman po kumakabi kay mahagbong ko. Kibaling kana ra sungkod ang imuhang gilalay. Sige mo kaluoy pod. Nya karon digto ka sa ubos kinangita kag kuwag kape. Mao, Hapoy kaayo. ikapoy ka? Sakit na akong tuhod. Sa pila na edad mo nay? Sa isintay mo yung sir. Sa 69, napakay pares. Wala na. Nakay mga anak. Yun na, ang minyo naman. Nangaminyo na mga anak. Kibali ikaw rin isa nagpuyo sa inyong balay. Naging musara ra ka di anay. Ngayon sa may mong panginadlaw nga pagkaunay. Naimuhatag na ako. Isa kasal mo. Mundungan na ako sa balay. Huwag na yung hatag sa imong isa ka salmon. Mundungan na. Idungag na sa balay. Sige, ani na lang nay. Wala ka na kita dito pang kwan? Wala Pagkaw gani. kape? Wala palayo ko ang libaktasan na yun. Balik ko Balik ka. Nga Kainin. walay nakahatag sa imo. Ani na lang nay Ako na lang mo hatag nimo. Kaila ka ani nay. Ay, di makakita. Yo, kita. Wag ako kita sin now intelligent. Wala kita sa kong naong. Tingog naman inyo sa tayo. Ano na ko kita agad. Sige, ani na lang nay ha. Wa man kay nihatag sa imo dito og kuan. Palit og kape. Kanina yun. Kanina 1,000 na. Ha, 1,000 na ha. Salamat. Ipalit na nimo kape og kaning sudan. Unya na pa ko ihatag sa imo nay. Salamat. Kaya mo sa inyo. Pag-amping mo sa inyo. Salamat kayo niya. Salamat sa inyo. Unya karon nay layo-layo pa imong balay diri. Ito, hindi nga ito sa ubos. To pa sa ubos. Ano, crossing. Kana nga cruising diha. Oo, na may coral diha. Una ko'y bugas nga ihatag sa imo nayo. Kana ikuan. Ito naman kung balay sa ubos. Ako nang ihatod karon imong bugas. Salamat. Thank you. Ha? Sige, ani na nay. Ubanan ta kasi inyong balay nay. Ta, ubanan ta kasi inyong balay nay ta. May dad apre. Aman imong balay nay. Kung tingali dito. Ha? Miri. Diri ha? Mao ni balay diri atay? Sige. Bangko ni? Amo ni imong balay diri anay. Ikaw ra isa nagpuyo diri anay. Oo. Isulod ta lang ni bugas sa sulod nay. Haman Haman imong kwarto dapit nay. Dito dapat sa Kasilyas. Di jud kita. Kay naman diri yang gikuan, naman yung balay diri. Asa nay? Dringo na Ingkod nay. Na. Hindi mo ako. Tabangi. Tanaw na dito. Tanaw na. Haman dapit mong balay nay dapit nay. Kani? Amo ni haman dapit mong kwarto. Ito dito sa doon sa Kasilyas nga gitabilan og sako. Diri man gyud mong gitudlo. Nagianan man. Hindi naman ako daan, naman ako mag-standby siya. Sige nay, amo lang ni isulod ang bugas nay ha. Dito daw, dito sa... Ya nay, kana palit lang nimo nagkuan ha, kape og sudan ha. Salamat. Sige nya. Nay, di na may magdugay. Salamat. Sige. Agto sa minay. Pag-amping.